Hi guys! Daghang ko karong mahimo nga vlog for today. Kay ang akong bunso, unsa naman ni oy? Naunsa ni na oy, mura naman kog basurira. Kay ang akong bunso na ako nahing abot nga iyang online shopping. Ambot unsa ka ni nga iyang online shopping ato ning i-vlog kung unsa ni iyang online shopping nga gipalit. So, kanang giganahan ra ko guys og vlogging kay akong try ang among unsa kuya bag-ong connection sa Globe Fiber mao no. So karon guys nagtry ko og 5 minutes nga akong vlog, dili pa kaayo dugay nga akong gi-upload. Pagkadali ara waray 5 minutes ang 1 gig nga akong or 5 minutes na ho nga vlog, wala ra kaadyo magdugay nga aron dali ara na upload. Within kuan ra less 5 minutes na upload na. Grabe nga na nakapaspas ang among connection diri sa balay. Tinuod legit jud di ay guys ang kanang Globe Fiber. Globe Fiber. Maglisan man tay nga ni og kuan oy. Still smiling bisan na ay atong gibati kay medyo kuan na kalma-kalma na ang atong gibati karon. So mao lagi ni kuan lang gihapon higda-higda na lang sad ko diri samtang ako nagsamok-samok sa mga estudyante diri Ang katong usa nga naho nga anak gamay na lamang duha na lang ka question nga ansiranan niya ug mabuhon makapas na ni. So mao na guys nga nag-anad ko karon og upload kay bahala nagpila ka upload ang i-upload karon. Ali nga re ato na pong i-vlog ng imong hingabot nga shopping online. Unsa man day nang imong gi-shopping wala ba ka na nanangit na punaho? Tara guys. Oy, nag-enjoy siya sa iyang shopping online. Sige abli hisa. Bisa. Unsa naman ni oy? Nga dili naman ni siya mga langhid nako. Basig wala punay unsay nga na wa nay gamit na nga. Na ka nay gamit? Naa. Unsa man day na? Okay guys, kani ako sa explain. Explain. Kay ever since nga sila sige kuan kuskus anang sponge. Maguba ra po dayon. Unya mao nang naluoy gid ko. So mao nang Pila man na siya? 153. Wa na po na iba na po imong kwarta. Yes. Mao nang nagpalit ko. Opening. Tabang ko na. Usara na kabuok patabang pa. Maguba ni. Na. Unsa man na? Be. Yehey. Opening si Sami kamuti. Mauna din na. Jesus marusi pauna din ni. Ay, Diyos ko may anak. Ginoo ko pastilan di ay majunak no kay kung siguro dong kung kanang magminyo ka dong. Ang imo ni bukon og kuan dishwashing soap. Sunod imong kuan niya sunod imo ni anak. Push. Win pa kapin pang Scotch Brite kani. Naunsa mi daw ning akong anak sus kaswerte sa babae nga minyuan sa kong anak kay may pakialam sa sa mga gamit sa bahay. Katulad nito, so mayroon na siyang idea na kailangan pala sa isang asawa ang magandang lagayan ng pang-span sa plato. Saan kaya ito niya na isip no? So ilagay dito ang kanang dishwashing liquid. Tapos push lang ing ana. So one push makasib sad kaayo no kay kung kana diha puno diya mingon usa lamang ka push. Usa ka push diya na ana ang dishwashing liquid. Very good idea anak. Sus kami wa mo ko idea ingani. Ang surti ha puti kog magminyo ka oy. Ang imong asawa pohon dili na magproblema. Ayaw. Sige ra pa kag ingon nga ayaw sa ana.
Ayun sa Ikaw naman no, sige, kuan. siyempre na, maabot yun ang time na nga, mangita na kaog. Ayaw na na, ayaw na na. Di siya ganahan. Kinsa pa maday mong love karon? Ang family. Ay, very good answer. Kinsa? Imong? Family. Family di ay abig na kay lover. Okay. Okay guys, mauna ni ang iyang gi-order. Unya, magbabudget pa po ka na, di na. Pwede. Magbabudget di ay kuno. Pilay bayram na nako. 150. 153. Pila? 153. 153. O sige na, inig honorarium na. Okay, thank you for watching. Alma Joy Vlog. Bye-bye. Bye. Bye. Ako sa niya ba kang Joy? Lakaw.